21 nga nagingon, "Unsa mga igsuon tungod sa dakong kaluoy nga gipakita sa Dios kanato, hangyoon ko kamo sa pagtugyan sa inyong kaugalingon ngadto sa Dios, ingon nga buhing halad, balaan ug makapahimuot kaniya. Mao kini ang matuod nga pagsimba nga angay ninyong ihalad kaniya." Amen. Atong palakpakan ang pulong sa Dios. Mag-aawit ang mga pagdaig diya sa Ginoo igsoon uban sa pagtugyan sa atong tibuok kinabuhi. Amen. Yes, Lord. Amen. Magkalipay kita diha sa Ginoo. Nga bisan panahon sa kalisdanan, dili ta angay malisang kay nagsaad ang Ginoo igsoon nga dili ta niya biyaan, dili ta niya pasagdan. Amen. Ato siyang dayon pinaagi nilo ang aawit igsoon.
Amen.